Balitang lokal, balita sa lokal. Sa detalye sa atong mga balita og labing unang tudling sa atong balitang lokal, na-recover na sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo ang mga cellphone nga gituhang gipag-snatch gikan sa mga tag-iya sukad pa sa miaging tuig hangtod na sa kasulugan sa Fiesta Senior. Ang mga cellphone dito na-recover sa PNP sa usa ka display area sa mga maligyaay og cellphone sa may Dan Leon Kilat ning Dakbayan sa Sugbo. Kapin 200 ka mga cellphone ang diskubre nga gisulod sa mga bag nga andam na ibaligya apan diskubrihan kini sa mga tag-iya. Base sa pamahayag sa mga nakutan, ilang nadumduman ang area sanglit ang location na kapin sa ilang cellphone. Mutudlo dito sa may Leon Kilat. Atol sa pag-anunsyo sa mong recovery, daghan ang mga nawagtangan sa cellphone ang niadto sa downtown area aron mutanaw sa mga unit kay namasin nga apil ang ilahang cellphone. Sa live sa XFM Cebu, daghan sa mga viewers nga nitag sa ilang mga higala sa pamasin nga apil ang ilang mga unit. Diin ang uban nga nakapalit o na og laing cellphone, apan ang uban mas ubos og kalidad sa ilang nawala nga unit. Sagad sa mga nawagtang sa ilang mga unit mo ang mga tinun-an kinsa ni hugop kagahapon sa downtown area og managsama ang ilang pamahayag. Wa sila makabantay nga nawala sanglit dikit-dikit na ang mga tawo. Balitang lokal, balita sa lokal.